She was a fairy. Yon, it's your boy Joa right back and again for another video content. So for today's video, part 2 tayo ni sa amuang Cebu adventure with my brother and my mother. So let's go! So matik dayon nga dito sa swimming pool mga ligo. Yes sir! Pero before day nangaligo mi dito sa swimming pool is ni palit sa day mi og Jollibee kay nag-crave kog Jollibee lagi. Dol-dol raman sa samo ang gipang stayan dito sa Amani Grand Resort Residence. Pero ang main goal raman day is makakuha ra sa Jollibee X Bini nga Jollibee ni. Wala, share ko lang. Niya after day sa mga swimming dito sa resort is ni dong ni sakay na day mi sa tricycle kay musakay daw mi og ferry boat kay mutong daw mi dito sa Colon. Niya first time day sad na ako na musakay og ferry boat, so thank you ma kay gipa-experience ko nimo og ano diara akong bango do. Yeah, tanaw ka naman sa camera bro. Tingin. Tingin ba? Ana, tingin do. Gidilaan jud ko. Niya diara mong ticket diara, share ko lang. Niya dagan sad mga tawo nga manakay day sa ferry boat kay murag handy na magudsa og dili sad siya ingon nga traffic niya. Barato ra sad pod ang ticket. Niya peaceful, presko og grabe ka jud makaingon jud ka nga walay hassle, walay traffic. Then so nakita man jud ni diris na dagan jud tawo mga nanakay bitaw sa ferry boat. Niya after didto isa nakay na day sad mi og jeep para pa dong sa Colon. Niya buntag lang day sad pud mi ni dong sa Colon kay dili man mahimo sa gabi kay mubalik naman sa Singapore ako mamaon yang gabi eh. So sa Metro Hotel na lang mi dolong aron mo palit-palit og mga sinina. Og first time day sad na ako na modulong diring lugara, so napaka wow jud as in bisag dagan ko kadto mga sakyanan maglagtaw wow gyapon as in tanaw ra gud niya ni sulod na day sad mi sa mall niya nangita-ngita na sa tumi dari mga sinina or mga pants nga kay mang libre lagi daw kuno si mama og diara diya mo gipalito. Yes sir. Then nangita mi Goldilocks pero red ribbon na mo nakita. Pasagdiin na lang gud kinagi palit si mama diring dapita. Yes. Niya nakabalik ni day sad mi sa resort o padong nasad pud mi sa airport kay para dili lagi ma-late kuno si mama dito sa iyang flight. So nisakay na lang sad mi og taxi bisag duol ra gud siya para dili na pud kayo nga hago bitaw si mama bitaw kay syempre nagdabayaw siya og bag. Ug another first time na sad nako nga nidulong diri sa ilahang airport no. So mura jud wow as in wow gyapon kapila na ko sige yung wow oy basta wow. Niya manifesting pohon nga makadong nasad pud ko dari balik pero as a passenger na jud dili na kanimta magsuhandhan sundo-sundo or maghatod-hatod mother. Ug naa day sad ang waterfront airport Mactan. Ug Pagcor. Yes, so diara isa na. Yes, kung mga kuan mo. Niya perting dakuha day sa dagidahang airport diri sa Cebu no. So mabibo jud kag sige lakaw laglaag diring dapita. Niya ulan-ulan day sa daring dapita no, nagtataot kay muuwan man jud ni si Zazot as in kusugayo. Niya mao na to na mulakaw na day si mama kay musakay na siya kay basin daw malate na kuno si Zaz. So mao na to naghag sila ni brother James. So mao na to mingaw na sa tumi ni mama kay mubalik na sa siya sa Singapore. Okay. Yes, bye ma. Di ato may subos, Oh, sige. Sige na. Yeah. Yes. Bye. Sige ko lang naman. Bye ma. Oh, lagi. Balik. Lagi. Bye. Bro. Yo. Ako, wait. Niya mao na to kay simple kay duol ra man to among resort nga mong gistayan, so nagbakla na lang sad bud mi kay dagamay na malibad
Dool ra magud pud pero okay lang. At least naka-exercise lang pud mi og niabot na di sad mi sa resort no. So mo na to. And I think that's all for this video. Salamat sa pagtan-aw guys. See you. Goodbye. Sheesh. Kaya ka abri ni mo bro oy. Hey, smile pa sa buwang. Welcome.